kining pagpakaon sa mga tao aron matambalan ang kagutom mao gid ni ang number 1 nga trabaho sa tao nga nahigugma. Kaya ang tao nga wa mahigugma di man gid na mo pakaon, pero mahigugma na gani ta, ang una gid natong hunahunaon unsay atong ipakaon. No, kamong maginikanan nahigugma mo sa inyong mga anak. Una, maghuna-huna din mo unsa kay ipakaon. Niya ron kon 7 na kabuk imong anak, niya panday ra imong bana. Saman, gusto pa kag manganak og laing 5 kabuk o hunong na? Moingon din ta, hunong na, wa natay ikapakaon. Mao na dayon ang kaon. Ang Ginoo gahuna-huna pud siya nga makakaon ta. Nya ang nakanindot ra bas Ginoo kay di siya gustong mahago tag maayo sa pagpangitag pagkaon. Labi na gyud kung nagsigi tag paminaw sa iyang mga gitudlo. Kana bang magsigi tag sunod niya ba? Di siya gusto nga ma-problema ta sa pagkaon. Mao na ang mga tao nga misunod niya, mga 5 man to kalibo katao, niingon ang mga apostoles, papulian na sila aron mangitag pagkaon kay 5 ra gud ni kabuk pan atong dala niya, 5 gud ni kalibo katao. Unsa may gingong Hesus? Palingkura. Wa siya moingon nga bitaw no, sige ato ning papulion, pabalikon lang yan ni nato ugma kay mamahuway sa tao ana palingkura. Niya iyang gipakaon, ang gigamit niya sa pagpakaon pila ka bukpan? 5. Niya napaigo ang 5 kapan. Ha? Di ba akong pangutana ba napaigo ba? Napaigo, nasobrahan pagani. Nya nangabusog pagyud. Wa man sad to ginagmay-gagmaya. Matod pa sa this Bible, nangabusog silang tanan. Og human niini nakahipos pagyud og 12 ka bukag. Sinan gana. So, unsa may mga pagtulun-an niini? Una, nga kung magsigi tag sunod ni Hesus, labi na gyud magsigi tag kaon ni Hesus, wa gyoy gutom ang atong kinabuhi. Ngano man ang kalibutan karon, daghan man kay gigutom. Bisan dinis atong parokya na may daghang gigutom. Kay jutay naman lang sad kaayo ang magsigig sunod ni Hesus. Kitang Katoliko 1.2 billion man kuno ta, 1.3 ba to billion sa tibok kalibutan sa ihap-ihap ba. Pero sa survey ni atong IEC nga ato dinhing kasaulugan no sa ato 2015 ba to? Gi-survey, oy wa kaabot or mag-average lag 10% sa mga Katoliko nga recognized Catholics in every parish, 10% ra ang musimba kada Domingo. Niya niining 10% nga musimba kun ato gining sundon, kinsa gyud ang nagsunod ni Kristo, may lag kaabot sad siguro 10% sa 10%. Nakita mo sa figure, butang nato ron og naata roy 10,000 ka mga Katoliko dinhi. 10,000. Pila may 10%? 1,000. Nya 10% sa 1,000. Pila man? Bright kin mo 100. Sa ato pa sa 10,000 ka Katoliko, 100 ra ang posible or average nga magsunod sa Ginoo. So kaning 100 maura ni mo'y way problema, maura ni ang way gutom sa ilang kinabuhi. Ang kanang 9,900 gutomon gyud na, magkaratol-ratol gyud na. Mao na siya'y teknik. Unya unsa man ni nga kinabuhi ni Kristo nga iyang gipakaon ang mga tao. Mao ni ang kinabuhi sa usa ka pari
Ang pari, di ba si Kristo, pari, propeta, ug hari, mao man ni ang iyang threefold offices. Mausad ni ang atong threefold offices nga nadawat, ako ganining tawgon og threefold power sa matag binunyagan. Kay pagbunyag nato, naliwat man dayon ta ni Kristo. Nakadawat sad ta sa pagkapropeta, pagkapari o pagkahari nga gahom. Nya kining gahom sa pagkapari mao ni gamiton sa pagpakaon sa mga tao. Gigamit ni Kristo. Muna diri sa atong unang pagbasa, unsa man? Dunay pari nga ginganlan og Melkisedek. Nya si Abraham iyang gipanalanginan. Nya didto nihalad si Abraham sa iyang mga kita, sa iyang abot aron ipakaon sad ngadto niya or ihatag niya ang mga panalangin. Muna dinhi sa misa kami mga ordained priests, kamo gitawag mamog general or royal priesthood, kami special or ordained priesthood. Dinhi sa misa apil ginang kaon, munang di ami diri aron mo pakaon ninyo, kanang ikonsagrar na mo diri nga aning pan og bino, mao nay among ipakaon ninyo. No. So kaon gyud. Nya kamo nagfunction mo isip pare. Sige mong pakaon sa mga gigutom. Tutok malamon ako. Gasigi ba mong pakaon sa mga gigutom? Kinsa dinhi ang nagsigig pakaon sa mga gigutom ta sa kamot? Wa gidi ay. Mao na. Pero may gyud mong gutomon. Kay isig mo lang tag siguro ay ako'y kaon ani, ako'y kaon. Kamo diha bahala mo sa inyo. Mao na nga nasigi kitag kagutom, tanawa ang mga apostoles nga may distribute atong pan nga gihatag ni Kristo. Nakahipos pagyog na po kabukag busog pa. Muna sugod karon panghatag yun mo ha. Pakaon gyud. Ana. Nya unsa may mahitabo kung magsigi tag panghatag? Mahurot, murag mahurot ang atong tinigom. Wa tay matigom. Muna, ang importante di ay aron ta makahatag, kamaugid tang musalig sa Ginoo ug mosunod niya. Nganuman, tuaman ang tuburan sa pagkaon sa Ginoo. Mura tag mahutdan. Paragod anang tubo kanabang inyo bang posit diha sa inyong balay. Mura man nagmahutdan ka, uy, wa may agas. Nya, mag-uol day ng tubo day. Ug way agas. Di siya mag-uol. Ingka nga, no, kang wa ni agas. So, siha dito sa source. Basig wa makonected. Inig-connect, awa na. Sige na ng agas. Nakasabot mo ani akong gisulti? Ilingi ay mong tupad. Nakasabot ka? Lingi ba? Nakasabot ba ka? Ang pasabot, ayaw karatol pagpangitag pagkaon sama sa mga apostoles nga naratol sila asa ni pakanon ng 5,000. Ang sigurua nga ang imong naanimo sama sa 5 kapahan nila nahatag nimo ni Kristo. Nya gikan ni Kristo ibalik na niya hatag nimo og sa imong isig katawo. Maunay teknik di ay mao di ay na ang Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo, ni aday nagikan nato, niya atong ihalad ngadto sa Ginoo aron ibalik niya nato nga daghan na kaayo para ipaambit nato sa uban. Munang do natay offertory dinhi. Kanang inyong gihalad, kana bino ug pan, simbolik na kanang inyong ihugs kolekta, kanang inyong ipaso diri nga magdamo anang sobre, simbolik na nga ang tanan nga naa ninyo nga jutay kaayo ihalad na nga ris Ginoo haron ibalik nas Ginoo ninyo og inyo nang i-distribute ngadto sa atong isig katawo. Kana ra gyud. Mura mamugwa kasabot wa. Mura gwa ra gyud. Mao na wa gyud kasabot no. Nakita mo sa beauty? Wa nay kuan, wa nay problema kung mahutdan batag dili. Why crisis?
sa Ginoo, wa gi krisis. Tanawa sila si Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, ug uban pang mga dagko nga mga santos nato niining champion aning charitable work. Namiya sila sa ilang kadato. Nya gapuyo sila nga pobre, pero ang ilang gibuhat siging halad ngadto sa Ginoo. Siging halad. Nya ang Ginoo mo'y muhatag nila. Sige sad sila distribute ngadto sa mga taong gigutom. Kadaghan sa ilang gipakaon nga tao. Wa man gid sila mabalaka. Wa man sa gyud mahutdi. Kadugay ng Saint Francis. Naa man lang gyapon ang mga Franciscans. Kamos niyong balay ron, daghan mo kwarta. Kinsa dinhi ang daghag kwarta dito sa balay, ta sa ngamot. Tanawa, di ba tanan gini? Wow, kwarta. Karon ang sunod nga kuan, ang sunod nga pangutana, gusto mong manghatag sa inyong silingan? Gusto? Gusto mong masubrahan og 12 ka bukag? Gusto? Hala, i-offer na tanan dinhi karon. Ang tanan ninyong kwarta diha ba, ihalad. Sama atong 5 kapan, tanan gihatag ngadto ni Hesus. Kay kunaga ni mo'y kwarta diha nga dili mapanalanginan, di sad na mudaghan. Tanawa ang 5 kapan gipanalanginan usas Ginoo, nya iyang gipasalamatan ngadto sa Amahan, ni daghan. Nya kanang inyong kwarta nga ibilin ra ninyo sa inyong bulsa, nya ang inyong ihog diri piso, ang piso ray panalanginan, kadtong sobra wa na toy panalangin. Kakuha mo? Mao na ihatag na tanan diri. Og di masud sa sobre, adto las opisina, ipalit og slot. Mao bitaw na nga kining pagpanghatag ganhi sa simbahan, makapadaghan gid ni sa atong grasya. Dili ni siya pamahiin, dili ni siya tuo-tuo, kamatuoran gid ni. Apan unsaon man pagpadaghan sa Ginoo, matud pa sa ato dinhing unang ay kaduhang pagbasa, kinahanglan nga mukaon gid ta ug moinom sa iyang lawas ug dugo. Unya sa matag inom nato or matag kaon sad nato sa iyang dugo ug lawas, matud pa dinhi nagsangyaw ta sa iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Mga igsoon, ang usa ka pari mao gyud ang tawo nga magpakamatay, magantos ug magpakamatay para sa iyang isig katawo. Mao gid na ang trabaho sa pari. Mao nang moingon dayon ko, duha na kai ang trabaho sa pari, ampo ug antos. Si Kristo siging ampo, siging antos. Unya kining atong pagampo, magampo tas Ginoo nga kamautang muantos sa paghatag sa atong mga grasya ngadto sa uban. Nya kun mauna na ang atong paradigm, ang mahitabo wa nagkuwang ang imong kinabuhi. Wala ka nang hahanapin pa. Siya? Una kining namalit na tog slot karon, daghan kay nila mo testimonya, nidaghan mang akong bahandi pader, naku ayaw kalipay anang nidaghan ang imong bahandi. Ang namang ito ni hatag gani bago mao palay paghatag ni siya gisuklian man des Ginoo pader, naku nga naman siya dako kay kog halin sa kong baboy, naku nya hay man na padong ang hugaw sa imong baboy. Adi bahala na to, basta palit siya slot, dako kuno kay siya halin siyang baboy, bugat kuno kay timbang. Ana ba? Di ba murag mga katawanan, pero mao ganay kamatuoran. Pero ayaw paglipay nga midaghan. Paglipay nga kamao kang muhalad ngadto sa Ginoo, kamao kang upalit og slot para sa atong proyekto dinhi. Diha paglipay kay mao man ay tuburan, kada nimo palit og slot, kada nimo hugs kolekta, kada nimo tabang anang mga kabos, kada nimo tabang anang mga taong nanginhanglan, murag imong gisumpay ang imong tubo sa grasya ngadto sa tangke sa tuburan sa grasya nga mao si Hesus. Nya antusono ni
dako ning pagantos. Kana bang kamautang mahigugmas pagantos para sa atong isig katao. Muna karon nanatay halin sa atong dopes niabot na og 8,091 ka slots. So salamat kayo. Doon na mga labing minus, mga 5,000 katao ang nag-contribute ani. Naiuban ka balik-balik sa contribute. So doon na mga 5,000 katao nga nahimo na rong tuburan sa grasya. Naapatay mga 45,909 available slots. Nga akong gihangyo ani, nakaroon sa akong anibersaryo sa akong pagkapari, ika-18 ka tuig, karong June 22, karong Miyerkules, ang akong gihangyo nga dili ta mag-celebrate para nako. Ordinaryo lang, pero ang akong ihangyo ninyo na nakauyon sa akong pagkapari or nalipay nga napari ko, palit mog slot. Bisag usa lang para makonected mo sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan nga mao si Kristo. Dili mo connected nako, connected mo sa simbahan. Himuon lang taning opportunity. Mura bang masumpay ba? Kay di na gyud mahurot ang inyong grasya. Dili ta kailag krisis. Mao bitaw na moingon jud ko, ang tao nga siging anhig simbahan, sigig simba, wa gyud krisis sa iyang kinabuhi. Kay ako sa una galisod kog kaon. Pero kami sa among pamilya, lisod mi kaon, ay sudan, kanon, pero yung pobriha, lisod kayo. Pero taliwa ning kakabos, upat mi ka managsuon, aw lima gyud, das among kamagwangang babay. Nag-serve gyud mi sa simbahan, Legion of Mary, choir. So good atong mga 1980s, mga 1983, 84. Hangtod karon, serve. Wa na gyud problema ang labi na gyud ako kay full time gyud kong ni serve simbahan. Awa gyud problema eh. Ana pa day problema ani nga kada dupa kolekta naman. Unsa pa may problema diha? Kamo suway mog dupa-dupa buwad sa init o unsa asa ato yung balay dupa-dupa. Naon natog naa ba? Naa gyud eh. Na gyud kay makolekta dili ra man ako kay pare ko giordinahan. Kapare man sad mo. Dupa mo dito sa inyong altar o Ginoo lamdagi ko unsaon nako paggamit ang akong mga bahandi, magamay man og madako, lamdagi ko. Di ba ingnon dahin ka, ihonong ng pagsigig tayaan ng swertres. Ihonong ng siging inom anang soft drinks. Ihonong ng siging pariban anang imong buhok, siging pakolor, siging pamalit anang mga gadgets. Ihonong na tanan. Ibaligya ng imong TV, kanang mga wa kinahanglana, mga cellphone. Ana, ibaligya na. O gikinahanglan, ayaw lang sa ibaligya. Ana, tanawa, di ba, mugamay kayo ang imong gastuhanan. Nya human, mudako ang imong kwarta. Sige, huwag nga tos kolekta, palit og slot. Hibuong lang ka, mga buta yung opportunities. Niyara mo din yung teknik. Ayaw pagsigig suroy-suroy, ay pagsigkaon, pagsigig mog ampo, paghigugmaay mo, pagpasayloay. Ayaw pagsigig paningil anang utang. Ihatag lang na ang utang. Ana, sundan na tanan. Di ba, kaingon juga, wala ka nang hahanapin pa. Sige, suway sunod. Kini akong gisulti. Sulay sunod. Nya, sudyai ko kung namakako nga dili di ay tinuod. Sige, mamagduko-duko diya. Ikaw pari, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Kinsa man ning gipasabot ani? Si Kristo. Unsa toy trabahos pari? Tigpakaon. Nya kay si Kristo pari man naway katapusan, wa say katapusan ang iyang pagpakaon. Nya kay mukunik man taniya, pinaagi ato akong gipangsulti, di sad matapos ang atong mga pagkaon. Kay wa man siya'y katapusan. Sama ni Melkisedek nga nanalangin ni Abraham ug ang kinabuhi ni Abraham hangtod karon way katapusan ang paglambo. Gikan sa pagkaway anak karon nahimo ng mga 1.2 billion ang iyang mga anak
sa pagtuo, mga anak nga nagpadayon pagsangyaw sa kaluwasan. Manindog ta.